Awang garot ti kwartak, sir. Ay, ano, mga padpadasan. Taman di kolektoran. Malamang umati nga umegsinsingiran. Bigatan pa lang datamang singiran. Sapay pagbayad ko parcel ko maji kwarta. Nya, dati ng singiran. Gure ka man. Ops. Ay na, Ma'am Jonah? Ay na, Paul, libasan nagpailang Ay na, amumat nga pa nagsisingir tatangal daw, mama. Ay na po, aglibas kayo pailaan. Nakaglibas, sir. Nag-aglibas nga. Apay garaw, tilimlubang mo taropam. Siyempre, tapnuhan na nga masunburn. Ay na, pa, wag utang-utang kayo. Tapos, para nagsisingir, aglimang kayaw. Pumanaw kayaw. Ay na, ilimangan nyo't responsibilidad yaw. Muapay may ngamin, sir. Tadi ka lamang mauma nga umay agsinsingiran. Ay na, sir, siyak. Na uma akong aglimang, sir. Awan tamok na paglimang ako. Basol ko pa itata. Sibahin mo kitay. Awan ti kwartak, sir. Kanya, hindi mutang kayo. Kasla kayo lasig sigurado nga pagbayad yaw. Yung tataparag sisingirin, awan di kwarta maun. Awan garot ti kwartak, sir. Oray pe agtambli-tambling ka ti maminsa nga pulo. Awan ti kwartak, sir. Uy na. Dati bayad mo, ma'am. Is imposible nga awan ti kwarta ma. Awan ka ba yaw? Awan garot ti kwartak, sir. Anya garot ti maaramidak no awan ti kwartak nga pagbayad ko. Apo, ma'am. Amaw nga dati kwarta ma. Uy na, ha? Ba't mo? Awang garot ti kwartak, sir. Ay, na, mga padpadasan, na nakapadpadasan. Ay, na, po. Mamumak ka niya yung kahit. Kasta kayo akin na na yung kahit. Basta may kagsingir rawan di kwartam. Ba't mo? Gure ka garot, sir. Ay, na, pagbayad ka malanggayam ka. Pagbayad ko magarot dati di parcel ko. Naada yun. Pagkakon. Sir! Sir! Tubayad ko! Sir! Sir! Tubayad ko! Tubayad ko! Ay, Sir! Tubayad